Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Set Panyawan. Tuluman ng maghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Set Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Set Panyawan. Hello mga kapanyawan, sa kamayong adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atong pagpanaguban. Ani ana pod kining aton tulumanon karon sa maayong panglawas. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tighimo sa atong mga produktong herbal nga tinuod gayud nga adunay pagtabang sa atong lawas. Ang mga produkto nga 100% gayud nga adunay pagtubag sa atong mga problema sa kalawasan, no? Sa atong mga kaigsunan diha nga adunay problema sa high blood pressure o baka pagtaas silang kolesterol, aduna kitay SED Panyawan with garlic. Ang kapsula igsuon nga adunay gahom sa ahos, banaba ug usab sa panyawan. Kaning ahos mga igalang igsuon aduna kini siya ginatawag natong allicin. Nga diin kaning allicin sa kaning kanindot kaayo nga makatabang sa atong maayong kalawasan, labi na gyud sa pagtangtang ug paglimpyo sa atong mga dugo, no? Pagtangtang sa mga impurities niini ug usab ang pagpahimsog. Kay narabay gyud mga panahon ni galang igsuon nga grabe ang pagpangabusar sa lawas, munang dili magkumpiyansa. Aduna pod kitay SED Panyawan with mangosteen or SED Panyawan Plus mangosteen, SED Panyawan SED Cogon Herbal Capsule, ug ang atong kape SED Panyawan Coffee Mix. Ug dili po nato hikalimtan ang ato ang atong liniment, ang SED Liniment Oil, no? Ang atong haplas nga milagroso nga nagaangkon sa ko mga sangkap nga makatabang sa mas maayo natong kalawasan, ang methyl salicylate, camphor ug usab ang menthol. Bueno, sa masananda na gyapon kining atong partner sa health nga maghatag og impormasyon ug tabang para sa paghatag og impormasyon sa mas maayo natong kalawasan sa Sir John. Sir John, sa kamayong adlaw diha kanimo. Yes, mayang adlaw ng Sir Rick Nog. Sa na itong mga tipaminaw, kamusta ka mo tayo? Sa atong mga viewers and listeners, di ba ni kanunay mga igalang igsuon nga ang SED ang hugyawan sa SED Panyawan, gimugna og tuyo sa SED Marketing aron na mas makaangkon ka og dugang kahibalo mahitungod sa maayong panglawas. Karong adlaw Sir John, paghisgutan nato ang usa sa mga factor nga matud pa nila makaangkon ka og high blood pressure o baka makaangkon kag mga ginatawag natong lifestyle diseases, no? Ilabi na gyud kining ginatawag nato nga high blood. Kining pagkaangkon og sobrang stress o usab kaning kakulangon sa katulog. Unsa day factor, Sir John, nganong posible man nga makaangkon ni noon tag high blood kung pananglitan kita kulangan ta kanunay sa katulog o baka kanunay tang stress, no? Daghan kita gihuna-huna. Kay kani ra bang stress usay hinungdan po ni sa kakulangon sa katulog, kay the more ka magsige kag huna-huna, di na may nung kakatulog hinuon, no? Ang mahitabo hinuon magmabilar ka, kulang na hinuon kag katulog. Unsa may factor, unsa may reason nganong high blood ang usa ka tawo, Sir John, kung kanunay na stress o usab kulang sa katulog? Go ahead, Sir John. Kanang pagkatulog, Sir Rick, no? Sana sa ginatawag natin nga part sa proseso sa pag-alim, no? Sa itong lawas. Sa panahon manggod sa pagkatulog, no? Nabaw na itong pinakatulog yun na tulog, no? Kana na time, no? Ang time kung asa ang atong lawas nag-repair. If ever, ang sa katao, no? Dili ganit siya matulog, no? Walay rest, no? Higo lang iyahang rest kanang sa bataw nga ganing murag upat lang ka oras ang tulog, 2 ka oras murag tulog manok ba. Nga mga kinaiya, dili gyud ta maghandom nga maayo kaya nga itong panglawas. Okay, so niya pag-repair, no? Mo ganing nakanindot ko maliban sa kanang minguntag like mo i-analyze na to, i-analogy na to sa makina, no? Ang sakyanan, no, pwede na to siyang patyon, no? Pwede na to siyang patulogon din na aron na dili na sa magkataas ang mga daot niya, no? O karong daot, no? So kinahanglan nga ipakita o sa nimo siya sa mga mekaniko aron maayo. Ang kanindot sa tong lawas, ito pinaagi lang sa pagkatulog, no, ma-repair na ang atong lawas, no? So naayo tay mga mekanismo sa tong panglawas, sa tong sulod sa tong mga sistema, no, nga nagaayos siya pinaagi sa tong kinakaon, sa tong pagtulog, no, nga combination. Pero kung ang tao gani nga ilang ginapagpaliban, no? Ginapagpaliban nila ang pagkatulog, ang pagpahulay, kana, no, mawan-an og time ang lawas nga
mo replenish, mo repair siyang kaugalingon. So kanang hypertension Sir Rick, no, pinaagi po na sa katong pagkayagaw, no, sa iyahang mga hormones sa iyang lawas. So kay pag once lagi kanang ang tao nga dili ka matulog, syempre walay replenishment, walay pag-ayos, no. So ang imuhang hormone sa lawas, ang imuhang system, no, murag wala siya napahulay. So musaka gyud ang blood pressure sa tao tungod kay dili lang blood pressure, no, uban pang mga sakit, no, pwedeng mulabad ang ulo, pwedeng magsakit ang lawas, pwedeng magka-UTI, pwedeng inana, no, tungod kay ang sistema sa lawas wala siya napahulay, no. Kinahanglan sa lawas nga from time to time within the 8 hours span, no, sa gabi makatulog gid siya aron nga ma-replenish or ma-repair ang tanang mga nanaot, labaw na nito mga muscles o katong mga kaugatan. So kana, no, ang atong heart, isa na siya sa mga rason nga nung minyo gid ang doktor sa to mo mahulay, matulog, dili gid magpa-stress, no, kana ato mga ginapanguna-una, kinahanglan gid ta mangita kita og laing pamaaki aron nga mapahulay na to itong una-una. Kay sugod din ha, no, sa stress pa lang, di na pa lang magsugod na ang nagkadaiyang mga problema sa panglawas. Una importante kaayo higalag isuon nga atong timanan nga aside sa magpili kita sa mga insakto mga pagkaon, ato pud nga tagaan og insaktong katulog ang atong kaugalingon. And of course medyo i-manage nato pagayo ang atong stress. Ang usa sa mga gikaingon nila nga matud pa napamatudlan nga maayo kayong mo-manage og stress kanig yung pag-ampo and of course ang paghatag og peace sa imong kaugalingon. Na kung kay balo na ka nga medyo ikaalaot na nimo, may pagdili na lang nimo sudlon, no, ang matang sa problema para dili na pug ka ma-stress pagayo. Pero kung panalitan sa trabaho man na or baka sa tuang love life or sa whatever manggali, no, na di mo gina malikayan nga ma-stress ta, timali lang kanunay mga igalag igsuon nga aduna po'y pagtabang ang insaktong pag-manage sa tuang stress. Kanabang kay balo ta kung saan na to pag-solve ang tuang mga stress issues sa tuang kinabuhi. And of course, speaking of stress and lack of sleep, ang SED Panyawan Plus Mangosteen usa sa mga napamatudan ng makatabang alang sa pag hatag og kaayuhan kanato pinagi sa paghatag og maayo og nindot nga sleep. Kini gumikan sa gahom sa Mangosteen. And of course, aduna pud kinay luyang dilaw nga diin na pamatudan kini nga makatabang sa pag-promote sa good hormones nato sa atong mga lawas or kini ginatawag nato mga happy hormones para medyo magdili lang kita maka-concentrate pag-ayo, no, dili ta ma-depress or dili ta mahagbong nga maglisod sa pag-control sa ato ang stress tungod sa ato ang mga problema, no. And of course aside niya na naputay kape ang SED Panyawan coffee mix nga aduna gyapoy mangosteen, aduna pud kini siya purple corn, cinnamon, and of course aduna Panyawan herb nga napamatudan nga makatabang sa mas maayo natong kahimsog sa atong mga kalawasan. Unang ko ikaw igalag isuon, kung paminaw nimo nga mahadlo ka mo inom og kape kay basig dili ka makatulog, ang SED Panyawan coffee mix lahi ni siya, no, mas makapromote na hinuon ni siya og mas nindot nga sleep. Gumikan kay angkon ini ang mga sangkap nga makatabang kanimo sa mas makaparelax sa imuhang kaunuran, makaparelax sa imong nahuna, makaparelax sa imong self. And aside from that, natagbaw pa ka sa kalami sa kape nga tinuod gyud nga herbal. Dili ni siya susama ng mga uban nga mga coffee kunuhay nga mga herbal nga iniginom nimo perting tamisa. No, kani nga to ang coffee pure nga herbal nga makaingon kasi mong kaugalingon nga lahi ni siya og kalami. In fact, mga igalag isod na anak ko'y kailang basta gali ka ng paminaw niya, kapoy ang lawas, muinom din siya kape, no, madugangan na yung energy. Pero ini kagabi, mas hinanok niya ang katulog. Say, masawayan na lang sa siyang asawa kay ginaingnan siya, grabe po ka makahago ka. Yang siya po, ang ihapong iingon, nga mura naman tog 5 minutos akong katulog, pagpiyong na ko tulog, pag mata na ko, alas 5 na sa kadlahon. Mura ginana ba? Meaning to say na hinanok yun ang pagkatulog ng murag nilabay ang pipila ka oras nga pagkatulog niya tungod kay nakapangapi siya sa SED Panyawan Coffee Mix. Sir John, salamat kay sa kagigayon na nagyan nga nagkauban kita nining atong hugyawan sa SED Panyawan. Yes, salamat kay Sir Rick, no. Punta pa dahil pagyapon sila sa pagsubaybay na itong program. Sa atong mga viewers and listeners na karon nga interesado kayo sa kanunay nga mga information may tungod sa health, di man kanunay nga dunay programa ang SED Marketing nga makatabang kaninyo ang hugyawan sa SED Panyawan, programang naghatag og impormasyon kaalam og gihibalo aron mahimo kitang luwas sa mga balatian. Hatod ka nato sa SED Marketing.
Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa Sed Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa Sed Marketing. Ang Sed Panyawan Plus Mangosteen, Sed Panyawan with Garlic, Sed Kogon Herbal Capsule, Sed Liniment Oil, Sed Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga Sed Celebrity Beauty Soap ug Sed Celebrity Kojic Soap. Hugyawan sa Sed Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.